all the miracles you've done have brought us joy. For we are changed, and all the hope we have we place in you right now. And we will say that you are good. All the miracles you've done have brought us joy. For we are changed, and all the hope we had we place in you right now. And Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. And Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. We declare our everlasting love for you. Lord, Ginoo, mapasalamaton kami kanimo o Dios ninyang kabuntagon. Amo kinong giisa imong pangalan diha sa among imong atubangan Ginoo. Salamat kay Lord sa kalipay, kadasig, bisan pa Ginoo sa among Ginoo Sunday School nga ikaw nagapadayon pagpahimangno kanamo Ginoo, pagpadayag na kinahanglan gayud kami Ginoo mutubo diha kanimo Amahan. Salamat Ginoo sa imong dako nga gugma, grasya sa matag usa kanamo Father God. Lord Jesus, salamat Ginoo. Gikan Ginoo sa gagmayng bata ato sa young people, sa mga hamtong Father God, sa tanan na mong bulahaton ikaw Ginoo akong ipasidunggan. Dalaygon ka Ginoo bisan pa sa unang angang sa pagsimba. Lord, maadto mi Ginoo sa among divine worship Father God. I-bless Ginoo matag usa kanamo Ginoo ang imong balang espiritu Ginoo magapamuhat gayud sa among taliwala. Ginoo, tabangi mi Ginoo ang imong Ginoo ang amo Ginoo mga pagdayeg musulbong di sa imong trono sa grasya Father God. I-bless Ginoo imo Ginoo ania sa ang gikan Ginoo sa tanan Ginoo ania sa pulpito. Lord, panalangin sa tanan Ginoo ania nga kaming tanan Ginoo mahimaya o malipay gid ka Ginoo sa matag usa nga mga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa iyong pagabuhaton karon. Lord, nabuni mi Ginoo sa imong hamiling nga digos. Nga bisan pa man ang yawa dili Ginoo makadisturbo sa among hunahuna Ginoo nga sulayaw kadto sa gawas Ginoo proteksyon ng among mga hunahuna. Ang imong balang espiritu Ginoo magapamuhat gayud niini nga kabuntagon. Lord, dalaygon ka. Ako ka Ginoo balikan ang mahal sa kanang gugmayan niini nga kabuntagon. Diha lamang sa gamahan ang ngalan sa Hesus Kristo nga among Ginoo maluluwas. Amen. Padayon sa ugtindo. Praise. Naingon siya diha sa Salmo 146, 1-2. Daiga ang Ginoo o kalagko, daiga ang Ginoo. Samtang ako buhi pa, daigon ko gayon siya. Sa tibuok kong kinabuhi, mag-awit ako alang sa akong Dios. So samtang daw napatay kinabuhi, ato daw daigon atong buhi nga Dios. Amen. Andam naman ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Atong gamiton atong kamot sa pagpagpag, tiil sa pagsayaw. Atong awiton ng aniya kami o Dios. O Diyos na mga anak ko, nag-awit sa pagdaig, nag-aasayaw sa kalipan, alang kanimo. Kay imo mikipiling, aniya kami, O Diyos na mga anak ko.
kagawasan. Sayaw sa akong tribo. Sayaw sa akong tribo. Alam ka nito. Dalay ko ka, Diyos. Dalay ko ka, O Diyos. Simbahon ka, Jesus. Dalang tribo magadaig, dalang tribo mag-aawit. Tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Dalay ko ka, Diyos. Simbahon ka, Jesus. Dalang tribo magadaig, dalang tribo mag-aawit. Tanang kaliwat mo, atong balikod pagkasayan. Pagkasayawan ko ikaw, O Ginoo. Sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadaugan. Sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo. Alam kanimo. Dalay mo ka, O Diyos. Simbahon ka, Jesus. Dalang tribo magadaig, dalang tribo mag-aawit. Tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Dalay ko ka, O Diyos. Simbahon ka, Jesus. Dalang tribo magadaig, dalang tribo mag-aawit. Tanang kaliwat mo, tanan mong kagawasan. Kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa kagitid. Kagawasan gikan sa gabos. Kagawasan gikan sa karahang kinabot. Pinagi sa iyong gugma. Pinagi sa imong grasya. Pinagi sa imong gugma. Pinagi sa imong puso. Pinagi sa imong espiritu. Ako gawason nga musimba. Gawason nga mudaig. Gawason nga musikit. Ako gawason. Ako gawason nga musimba. Gawason nga mudaig. Gawason nga musikit. Hallelujah. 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 Atong pakpakan o buhingan niyo. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, niya kabuntagon niyang gihatag ka na mo, Ginoo. Wala dyan nalilong diha kanimo, Dios. Walay natago diha kanimo, Dios. Kay kabalo ka, Ginoo, sa sugod pa lang, Ginoo, kabalo ka, Ginoo. Sa panahon nga kami malipay, panahon nga kami nagmaluyahon, Ginoo, naa ka, Ginoo. Wala mo kami pasagdi, ug salamat, Ginoo, kay wala mo kami biyayo, Dios. Sa mga parenta atong awiton ang walay nalilong kanimo. Walay nalilong kanimo. Walay natago kanimo. Kay bisan gihuna-huna ako pa lang. Nasayran mo ng daan. Kay wala pa ako na tao. Isusin mo na ang kinabuhi ko. Wala higayon kami bulag ka na ko. Imong mga mata. Bisan na sa kumuas to ikaw.
Una-una ako pa lang, nasayran mo ng daan, kay wala pa ako na tao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon na may bulag ka na ko. Imong mga mata, isa na sa tumo at ikaw, mag-uban ka na ko. Isa na sa kumusago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay, na di mo makita akong Diyos. Tago man ako ilaw sa kadagatan, tago man ako ilaw sa kalagatan, isa na sa panikalimutan, isa't pagtapunan sa kangiti ko, na isilang ang alang paggaling, walay kayo kagitaligdan mo. Ato palikon, mutago man ako, mutago man ako ilaw sa kalagatan, isa na sa panikalimutan, isa't pagtapunan sa kangiti ko, na isilang ang alang paggaling, walay higayon ang kagitaligdan mo ako. Bisa na sa kumo at ikaw, mag-uban ka na ko. Bisa na sa kumo tago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat, kanili mo makita ang bisa na sa ko. Bisa na sa kumo at ikaw, nag-uban ka na ako. Bisa na sa kumo tago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat, kanili mo makita akong Diyos. Nadili mo makita akong Diyos. Dili ko mabuhi, Ginoo. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Maghaguli
kinabuhi kami, O God. Hangtod may gininhawa, Ginoo. Hangtod may kusog, Ginoo. Himayaon ka na mo, Diyos. Kay ikaw, Ginoo, ang ayan, og takot, Ginoo, sa among mga pagdayo. Atong awitan na po. Hangtod may kinabuhi. Nahimog suko ng kalibutan, bansad ako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan o kabituunan, imong gigahim. Atong balibo, nahimog suko ng kalibutan, nahimog suko ng kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan o kabituunan, imong gipahimutan, mga pag-alpos di kinabuhi, imong gipasan. Alam ka na ako sa kahugawan, imong gihiluan, kinabuhi ko karon. Nahugasan sa hapili mong dugo, walay sama, walay sama, kanimo kabuhanan, walay arang makatubong sa gumang ko. Tapos ang hangayan, pasilugan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, nangyamit ko ibayaw ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayaw ka o kalagaran ko, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa labil ko himayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayaw ka o kalagaran, hangtod may kinabuhi, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa labil ko himayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran. Atong balikon, hangtod may kinabuhi, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa labil ko himayaon ka, hangtod niya ka, kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko, Ginoo. Hallelujah. Maputa, salamat kay Ginoo. Atul Ginoo nga doon namin kinabuhi, atul Ginoo doon namin kusog. Bayaon ka Ginoo sa among kinabuhi, Father God. Salamat Ginoo ning tagna karon sa kabuntagon Ginoo nga imong gidala diri.
Dili aksidente Ginoo nga nakatigom kami Ginoo kun dili katuyuan namo Ginoo aron amo ka Ginoo giisa. Among ibayaw Ginoo ang imong ngalan Ginoo, among Ginoo ikaw pasidunggan sa among kinabuhi tungod kay ikaw lamang Ginoo ang takos Ginoo ni ining tanan. Nga amo ka Ginoo pagadaygon, among pasidunggan Ginoo. Tungod kay ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi ug ang tanan butang nga among makita ug dili makita Ginoo ikaw ang tag-iya ni ining tanan. Bisan unsa Ginoo nga niya kanamo Ginoo, imo kini busa angay kanamong daygon pasalamatan Ginoo. Madayon ka Ginoo magapanglihok sulod sa among mga kinabuhi. Kung ginawa kami Ginoo nagapasalamat kay wala ka Ginoo magbiya ka namo Ginoo. Bisan usay kami Ginoo mapakyas Ginoo. Pasayloa kami Ginoo sa among mga kalapasan. Gikan Ginoo sa una sa among Ginoo sa labutan Ginoo. Pasayloa kami bisan pamangani usay Ginoo sa mga binuhatan nga dili musibo kanimo Ginoo. Pasayloa kami niya na amahan. Tabangi kami Ginoo samtang Ginoo magpadayon kami sa pagkinabuhi Ginoo tungod kay dili kami Ginoo takos Ginoo. Apan salamat nga kung naa ka sa mong kinabuhi Ginoo ang gahom Ginoo nga imong gihatag kanamo Ginoo, gahom Ginoo makabunto Ginoo sa mga butang Ginoo nga mudala kanamo ngadto sa kalautan. Amahan salamat Ginoo, magapadayon ka pag-bless Ginoo bisan pa man sa amon nagpadayon nga project Ginoo nga karon nasugdan Ginoo ug nahibalo kami Ginoo nga ikaw magapatapos niini. Salamat sa mga tao Ginoo imong gitandog na karon Ginoo. O Ginoo magapadayon sa paghatag aron Ginoo kini nga buluhaton Ginoo mapadayon Ginoo nga hantod sa mahuman Father God nga sa sunod semana Ginoo musimba kami Ginoo nga kana nga wul Ginoo mawala na kana tungod kay ikaw Ginoo nagpahuman na niya ng project. Dalaygon ka amahan i-bless Ginoo ang mga panudlanan Ginoo, i-bless Ginoo among tesorera Ginoo, bless Ginoo ang tanan Ginoo nga na-involve Ginoo. Aduna Ginoo tuguti Ginoo nga kami Ginoo magka-hunahuna nga aduna kami Ginoo partisipasyon alang niini nga simbahan Father God. Ang kalambuan niini Ginoo dili niadto mga tao nga manghawa apan kini nga kalambuan Ginoo adto mga tao Ginoo nga nagpabili niini nga simbahan amahan. Padayon ka Ginoo mag-bless Ginoo. Padayon Ginoo naga-bless sab Ginoo bisan man sa mga katawan Ginoo nga nagpanarbaho Ginoo sa nagkalain-lain nga mga paagi sa trabaho. Tuguti Ginoo nga musibo usab sa imong kabubuton nga aron sa uniana mahimo Ginoong blessing among mga kinitaan ug ang among mga kinitaan Ginoo mahimo usab kini panalangin bisan pa man Ginoo sa pag-ugmad ug pagpalambo niini nga simbahan. Aman salamat Ginoo, padayon ka Ginoo sa pag-bless sa among mga plano, sa among mga pangandoy alang niini nga propiedad Ginoo. Nagampo ko nga ang imo Ginoong pagtabang mao Ginoo ay magauna labaw sa katanan ang paggiya Ginoo kanamo Ginoo nga nahimong leader nini nga simbahan Father God ngadto sa mga official board o ngadto Ginoo sa mga membro tuguti Ginoo nga giyahan binimo Ginoo tagami Ginoo nimo mga pananahon aron Ginoo kini nga propiedad Ginoo matiman namo Ginoo nga duna Ginooy makita Ginoo nga mo income Father God tungod kay mo ni imong plano Ginoo nga wala Ginooy simbahan Ginoo nga mahimo Ginoong puraot kundi magatabang ka kanamo Ginoo aron Ginoo maugmad kini kay ila kini Ginoong sa among mga katigulangan Ginoo ila kining gihatag kanamo ug salamat kanila Ginoo tungod silang kinabuhi nakabaton kami niini nga propiedad ug kami karon nga nabilin Ginoo mo'y adunay katungod sa pag-ugmad tabangi kami Ginoo kawa may mahimo Ginoo. Salamat Ginoo sa among mga bisita karon Ginoo tuguti nga ikaw magapanalangin kanila ug samtang Ginoo sila Ginoo nagapadayon sa pag-uban kanamo karon tuguti nga ang imong Ginoong blessing Ginoo ana kanila og kanamo nga tanan Father God. Dalaygon ka takos ka Ginoo balikan namo Ginoo dong himaya tungod sa kamahalang ngalan ni Jesus nga umbok tungod sa maduluwas. Amen ug amen. Lingkod ta. Ano na po ang panahon sa atong pagbalik sa Ginoo sa iyang bahin. Diri sa Malakias 3:10 nag-ingon, Dadang tibuok kay kapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto.